Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ayog ka ba na, Sir Goryo? Ako, si Chief Ojirax. We will take all necessary actions to enforce the law. Bisag asa pa sila magtago, pangitaon ginato sila. Kanya. Salamat kayo ninyo, Chip Ojirax. Ang manghinaot ko, na madakpan na yun sila rumanubag sa dakong sa. May ilang gihimo. Kini, si Chief Ojirax mayon kanimo. Chip. Way sa pa yan. Okay. Wa-update raw niya mininyo din eh. Ug buhato na mo ang tanan. Aron basikop ginato sila. Basta, ikaw si Chip Ojirax. Yes, sir. Sige. Ugosbon po nako. Daghan kayong salamat, Chip Ojirax. Okay, men. Tara! Nagkasibat ang iyong mga tuntok. Daan pagigid ko. Mga barukoy kayo. Lagi nakasulti ato nila. Glang. Sagdi lang. Mau lagi glang. Gilang. Sa ilang pagdago-dago karon, mas ni gamay na hinoon pagayo ang ilang kalibutan. Tinood na lo. Gamay. Bisag asa pa sila tago karon, madakpan naghapon sila. Ha? Muna. Hay! Kining ilang pagtago-tago karon. Nagpalig-o na hinuon ni og maayos kasubatok nila. Nya. Bisag di pa sila mutago, Pits. Daan ang ligo na mga ebidensya na to. Di gyud sila makapiog sa nagbuntaob na kamaturan nga ilang sagubangon kung muatubang na sila sa korte. Ha! Sigurado yun nga mabalhog sila sa bilangguan kauban ng ilang mga alipores. Ha! Maghuot yun sila sa prisuhan siyo, maghuot! Makabawas na yun na nila! Nauna. Ako ipaniguro ninyo, Tasyo. Pepito. Nga sa ilang gibuhat di rin ako. Nato. Makabaos na gyud ta. O mauna ning panahon na nga magsugod na ang ilang kalbaryo. Giinterbitaw tamo. Dili lagi ko bakakon. Pero wag yung mumutuon ako. O, diba? O, unsa na? Unsa na? Unsa na, Felix? Pero, Unsay, pero! Ay nalang pangatarungan, Felix Dakat. Kay ang imong manok nga si Renato, Jackpon na. May tago na ang tunto kay sadaan man. Hilom niya! Di ko mahilom! Uy! Di ko mahilom! Nga nung masuko man kagatinon man ang ako gisulti. Ay. Daan na baya kong nag-ingon ninyo, ha? Nga si Renato, maoy tinoda na yung kriminal ining dapita o dili si Tasyo. Nay, tay, dili na lang ta maglalis ang mga butanga, bi. Kay tinuod naman gid kahaday ng dakpunon sila. Maminaw na lang tas balita kung unsa may tinuod ining tanan. Hinanggaw man ang balita. Hinanggaw. Hinanggaw? Oh! Hinanggaw bitaw! Kay wa man mo pabor nimo ang balita. Kay og may pabor pa nimo, Felix Dakata ka. Musabot ka kaisog karon. Wag yun ko mahimuot anang balita. Ha, nagpaila lang. Ngawa naging nada kining kalibutan na. Kung asa to nagbuhat og husto, lo! Mo na hinoydotan. Hain hinon tong klaro king sadan. Mo na himong santos. Tinuod na! Og mao na imong gituhuan, Felix. Kipakasama nimong Santos si Renato. Sabar yay. Muras kag suhito kay tao. O wala ba kila laing nakatunan? Ang pagpanugal ra yun. Hoy! Ayaw damay-damay yan ang akong pagpanugal, Felix, ha? Kay bisag sugaral ko. Di gyud ko mauway sa mga labas na balita. Gahalhal ka lang. Balita! Sabaday! Ikay gahalal. Pildi lagot. Halhal! Hey! Pildi lagot. Kaya gay manok, prisuhon no na. Weh! Pildi lagot. Simbat! Hala, simbat!
amaw ginibayhan na. Na, ayaw na lang nagtubayis nanay tay uy. Hay. Tinuod man ka nga nagkiwaran sila si Renato. Ilan na lang na atubangon. Total, kung dili magid sila sa daan, wa man sila angay kabalakan ba? Oo, bitaw, pero kuwan man good. Makalagot lang kayo ba? Naibaw mo gud nga. Why size na nato? Unya. Ingon sa paita. Maingon ana sa skila Mao kong kasayon. gani, lagi tay nakasabot ko nimo. Pero dili ta angay masuko ana tay. Hay. Tubago na lang na ni Renato sa hustong lugar. Naamay korte. Adto na lang na siya mo depensa siyang kaugalingon sa hukmanan. Dili na kinahanglan nga mutago siya. Kinahanglan nga iya ginang atubangon og tubagon. Murag ang nakaingon ini. Sila gyud si Tasyo og Pipito. Dili na lang ta mamasangil kang bisan kinsa tay uy. Basta para nako, kun wa gyud sa si Renato, kinahanglan nga iya gyud ang atubangon. Og dili na kinahanglan mutago pa siya. Miyadto na gede sila sa mansyon rin. Deserve nila ang atong warrant. Mga tunto. Sa mong tanaw ni rin, malutsahan ka ni nato, kini nga to mga kaso. Sigon sa kong mga nahibawan, doon na tayo mga tao kaniya to nga mipabor karon og gusto nga musaksi batok na to. Nagabay listahan sa mga pangalan ng mga tawana? Naarin, yan ya. Wow, kataw. Pero ayun na. Nga nung nasuat man yung pangan ni Kukoy din eh. Kisa man yung Kukoy ang ilang ipasabot. Katong atong ipatay? Kuwan rin, naglibog bitaw kuwan na kung kinsa ng kukuya. Kaya wa matay laing sakop nga ginganan og kukoy. Katurmang mitraidor na to nga ato naghipos. Kisa ba naghatag ni mo yung listahan? Si Blind, sir. Asa man ni siya? Si Blind? Patawag siya din eh. Kaya klaruho na to kung kinsa ning Kukoy yung giingon. Ako sa tawagan rin. Ang kumpanyo din eh. Paminaw na, Jonil. Mao na ang inyong trabaho unon karon. Kining uban nga nasuat din eh. Kinahanglan madakpan ninyo ning mga tawhana. Kung mahimo, wala daghang istorya. Hipusan ninyo. Pero Ren, kinahanglan taog patubil sa itong mga sakop. Ay, wala problema. Oo, mahatag ko ninyo. Basta ipasiguro lang yun nga kining nias listahan. Masiguro gininyo og hipos. Sige Ren, amo na yung trabaho. O klaruha pagayo. Kung kinsa gining nga Kukoy nga nakasuat dinis listahan. Areglado rin. Karon din. Ato na Blind. Oh. Hello, attorney. Hello, Ren. Mayang buntag. Unsay balita, attorney? Kinahanglan nga mo abandon mo karon dayon diya sa inyong gitaguan. Kay sila sipi. Napadoong karon diha aron ila mong arestuhon. Unsa? Alam mo, tinuod yun di ay gaw nga dakpunon sila si Renato. Naa naman ko na yung warrant of arrest ka. Uy, kaluoy pod. Pero, kisa may nipasaka og kaso anak gaw. Ang akong nahibawan, si Greggy man kunugaw. Siya sab si Greggy, nganong iya man ang gibuhat ni Renato. Maulagi na akong giingon ni mo gaw. Nadaan na ng gisulti ni Tasyo na kung anak ko no sila ligog ebidensya. Nga makapamatuod gyud nga si Renato gyud kuno'y responsable sa kamatayon sa ilang amahan. Ay, kuyawa no? Kudlain na sab ning limbong ang gihimo ni Tasyo batok ni Renato. Makaingon gyud ko nga wala kay ayo ang atong hustisya dinhi kun mapatuo ta sa ilang mga kabuang. Depende na lang ginasusgado gaw. Dako gyapon ang akong pagtuo gaw. Nga mulutaw ra gyapon ang kamatuoran. Kaya ang mga istorya nga dili tinuod, mahibaw-an na lagi gyapon na. Usahay ra ba ning mga bakak gaw? Murag katuhuan usahay. Mao lagi gaw. Pero lagi naara gyud lagi na nato gaw kun mutuo ba ta o dili. Bisag usaon ako balanse gaw. Wa gyud ko'y nakitang rason ba nga makahimo si Renato ana? Mao bitaw wa kay kukulba igaw.
Kay para nako, kung wag isa si Renato, ato bangon na lang gid nila ilang mga pasangil kaw. Total, ibasura raman gyapon na suskado kon mamatud-an nga inosente sila. Og basin pag masumbalikan sila tasyo sa ilang gibuhat karon. Ang looy anak gaw si Greggy. Kay delikado pang maamong sa ilang gibuhat ron. Posible gid kaw. Kaysa akong nahibaw-an ra ba no? Kung unsa kadako sa gibugaton sa ilang mga pasangil batok ni Renato, mausad unya ang silot nga ilang madawat. Kung makapamatuod si Renato nga inosente siya ining tanang mga kasuha. Pero sakit baya sa bunaon-naon gaw kung tumutumuan ka. Mao siguro mitago na lang taon to sila si Renato. Kay basin og nahadlok sa taon nga prisuhon sila nga waysa. Aw, natural sa gid hinuon ang ingon anak gaw. Kay sila bitaw si Tasyo og Pipito kaniadto. May iskapo manggani sila. May tago-tago manggani sila. Maog yun. Pero pabor gihapon ko gaw sama sa imong gisulti. Kinahanglan nga ila gining atubangon aron mapamatud-an nilang ilang kaugalingon nga inosente gid sila sa tanang mga pasangil. Busit! Mga panuway! Wag yung nisipi da. Di yun siya maminaw na ko. Nabayra na na rin. Mo na nga murag wa na tay kwinta niya. Magabaw sa giro niya ako ninyong tanan. Kamong tanan nga may traidor na ako. Turay rin. Si Brian ba? Nay, padoon na din eh. Oh, may noon. Kinahanglan nga matubag niya ang atong mga pangutana. Pero rin, naistorya na ko ganina sa Binsoy. Matod niya, kana kuno nagkasuat nga gingalan og Kukoy. Si Panchito Kulingan gyud kuno na, alias Kukoy. Unsa? Si Kukoy? Oh, Pero anong nabutang mo siya sa listahan? Nga tagtao naman itong natong gihipos. Di ba? Ato man siyang itambog sa pa. mao lagi. Pero ang buton sa katinuod, nga nabuhi pagid kuno siya rin. Oh, unsa? Nabuhi? Pagka-imposible ng mahitabo. Pero kalma lang rin ha. Istorya ra sa na ni Binsoy nako. Maklaro ra nato ron, inig abot iblan. Kinahanglan gid nga. Maklaro na, Jonel. Di ko gusto. O mga wahinungdan nga mga istorya. Aw, may bawan gyud nato ron. Kiniguban nga nasa listahan. Sa may update ani nila. Na ako'y mga tao nga gisugo rin. Milihok na sila karon aron hipuson gyud kini mga tawhana. Kinahanglan gyud. Aron mahurot na ang tanang mga traidor nga nagdaog buwisit sa atong grupo. Ako rin bahala na rin. Siguroon gyud nato nga way mahibilin nila aron wa nay makasamok sa atong hunahuna. Nya, sana Felix. Sana. Nagtago-tago na ang imong mga manik. Imong manok chicken. Isag-asa na lang paingon sa mga suok-suok. Oh. Ay, para sab nako daday no. Oh. Ang ngayon sab nga dili sila magpadakop. Way ayaw itong hustisya dinhi sa Philippines. Na, Philippines. Nawa na'y ayo para nimo. Kay wa manggod ka makapabor. Tinol bitaw. Mo na. Wa nagi ayo. Bisa kung saong pa nimo kwinta daday. Asa ko ni punita na nga ang taong tarong. Mo na'y taralon. Taong tarong sa imong mata. Mag-ampo hinong ko daday. We. Nga unta. Dili nila madakpan si Renato. Kay bisag ako'y Renato, oy! Di gyud ko musugot. Ngayon akong dakpon. Ha? Nga ako'y gamay sa niya dakpon ko. Ingnan na lang gud nga nahadlok siya nga magpadakop kay sadaan siya. Mailom di, oy! Sadaan si imong mata. Di ko mo hilong. Dakog mata. Ay. Wala kay mahimoy. Kay bisag asa tumutago imuhang chicken. Masikop ra gyapon to sila. Og magtingkagoy gyud sila sa prisuhan hangtod nga madugta sila. Tapa para turuhon tar ko ni. Ay. Nga ang dumot ng gikan na Renato. Ha? Ang dumot mo ka? Unsa may sa ni Renato nga nahimo diha nimo? Ay pagbuot. Iyay. Wa siya sa dako. Pero dako kay siya sa kamatayon ni Binondo. Og sa gibuhat niya nila ni Goryo o Tasyo. Binuang. Di ko mutuwa na. Pulos na bakak ang ilang Tasyo. Ha? Kabuang ra nila ang tanan. Manubag lagi apon sila ining mga pasangil batok ni Renato.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.